Itahasan sa National Bureau of Investigation ang tulo ka mga team sa pagsusi sa mga flood control project sa Subo. Kung asa kini, sayranta sa report ni Alan Domingo. Girombo sa mga investigador sa NBI ang flood control project sa Bukirang Barangay Bonbon, Dakbayan sa Sugbo. Uban ang konsel sa barangay, giadto nila ang riprap nga gitaod sa sapa sa sitio Tamarin diin matod sa barangay official 2021 panahuman. Gisusi pagmaayo sa NBI team ang istruktura apan wa na nakabutang nga karatula kon pila ang sukod ug ang budget niini. Gisunod sa pagsusi ang sumpay sa nasong flood control sa unahan nga bahin sa sitio Gila-Gila og naistorya usab nila ang foreman sa proyekto. Gipasabot nila nga humana ang phase 1 ug ang phase 2 nahunong lang tungod kay naay-issue ang yuta nga giagian sa proyekto. Dili na hinuon siya makahatag sa kumplitong detalye sanglit igo raman siyang mipuli isip foreman. Pila ka phase ni ang project ninyo? Phase 3 na ron among gitrabaho ron sa Biasong. Tulo ka pieces, no? Ang kaning tulo humana o wala pa. Ang tulo mo wala pa, ang katong phase 3. Giadto usab sa investigador, ang sitio Biasong din dunay mga nakabutang nga project information apil kining revetment structure nga nagkantidad og 48,899,888 million pesos. Kini ang flood control project kanahimutang diri sa sitio Biasong, Barangay Bonbon, Mountain Barangay sa Cebu City. Usa lang ni sa gisusi karon sa National Bureau of Investigation, NBI. Gisugdan kini niadtong Marso 19, 2025 ug ang completion date nini sa December 23, 2025. Matod ni Ardel Abiles, ang personnel sa construction firm, nga adunay 569 meters ang gitas-on sa proyekto ug matapos nila sa buwan sa Nobyembre. Ligon gyud trabaho sa Keralty Construction. Pulido. Mo sunod mi sa standard gyud sa kuan. Samtang nabantayan sa NBI nga adunay laing duha ka kontraktor sa slow protection o riprap sa sapa diin nakabutang ang 96,420 million pesos. Lahi-lahi ning tagiya BNR ug ang kail. Nabilong na lang BNR sa mua. Manay sila nang duha ka kontraktor. Kanang BNR man subcon ninyo? Marag subcon sa mua. Dako gi kay nang mong kalipay nga nana ni flood control. Sa una nang nahitabo diri nagoy na anod nga sakinan kay park diri. Giklaro sa NBI Sevro Regional Director Attorney Oliva nga kabahin kini sa ilahang gihimong case build-up diin tan-awon pa nila og maayo ang mga flood control project sa ilang area. Ang madapit nga ilang giadto apil ang Bonbon gikan sa listahan nga gihatag kanila sa DPWH. Focus nila kung adunay ghost project o kadtong mga substandard. We received the order last week and we started the ball rolling after our Secretary of Justice created a task force on flood control composed of prosecutors and which the NBI is a part of. Ang ilang makuha nga kasayuran itugyan nila sa task force sa Department of Justice ug maunay mo forward ini sa ICI. One of the sources is the DPWH. Of course, they are the project implementers. Second is namasay COA, namasay DBM to get the whole picture sa project, that particular project. Daghan pa ang adtuon sa NBI nga mga flood control project apil na ang revetment wall sa Barangay Budlaan nga nangapahak. Karong adlaw lang simultaneous site inspection ang ilang gihimo sa north ug south sa Cebu. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.